Hello guys. Nining tayo mga guys. Gikan ko sa kananay isang diri ko agi luyo sa merkado. Kay akong abaton na akong bana guys nga aring baba sa suba kay mutan-aw ko sa ilahang isda. Og nakita nako guys ang amo ang labasiro. Gainusara siya guys gaatang sa mga mananagat. Ako kining giduol. Siya si Ipin guys, among labasira. Og nakitaan ko ni Alex guys nga naa ako tabok sa suba ila kong gi kuha kay bali. Hello guys, nakatabok na ko diari nakauli ko mismo sa among kaugalingon. Tuan uli pa siya sa ilahang panimalay kay nikuha ni Mrs. Atong tanawon guys, og unsang matanga sa isda nga kuha niya. Panagko tingali ang kuha guys. Kay gadali-dali mag-uli. Agamong labasira sa atbang guys, gahuwat pero nidunggo man siya dire dapat sa mua kay nagpaybab siya ang asawa nga. Ako rin nabilin aning iyang sakayan guys pero wa jud ko mangahas pag tan-aw sa iyang isda na sa luwang kay miuli man siya dito mismo siyang panimalay. Gusto unta kong tan-aw guys pero basin og masuko. Ikaduha pod lawom-lawom na pod nang nahimutangan sakayan. Mao nang gipaabot lang po nako si Alvin og mahibalik siya diha sa iyang sakayan. Akong gisubay guys kung unsang panagata ang ihang panagat. Palang ring panagko di ay guys. Kay kagabi daghan man yang nukos, so nukos ang iyang gipaon, bulpin guys, daghan. Nakapalit gani mi. Ang iyaha di ay ang ala ni sunod si Tiger. Dali. Come si here Tiger guys. Ha? Mao ni akong iro. Lagi na, dilangoy among iro guys. Pagtawag na kog Tiger, nito ogid si Jabay. Hala. Buutan si Tiger. Ha, Tiger? Mugakos dahil na nato, magkabuling ita. Ayaw gakos lagi. Ayaw gakos. Kay na. Buutan iro abay. Gigutom na ka Tiger. Tiger, gigutom na ka. Guys, ni ana si Alvin. Siya atong pa kuanon sa isda guys, pa hawason. Mga pila ka buok din na do. Ha? Sang mamsan gamay o duhan ko ng kami. Masa may istorya ang juan de? Buwan na rin kay Dadog Bukid. Ha? Magatod, may ginamo sa bukid. Dado na? Dili ka rin buwan. Ka rin gamay ng gaw. Gamayng gout? Sabaw itong biguang. Wa mang Kuha na ko hawasa guys, wa ko tan-awag isda. Tuwa ni tabo hinuon. Galiso na hinuon kog kamera ani guys. Wow. Wow, dako di ay. Kato pa tulo ka buok.
Tulo ka buok guys, nya magda kunog isda pas bukid di. Uy bagi di ini. Mhm. Yang nuku, yang paon guys, nukus. Ani dunggo mag-una si Alex guys, ilang lang gidadyungan ag sakayan. O wa pa jud mabot si Berto ani guys, tuwa pa jud sa loud. O gianina na ho guys, wa pa mang jud. Ara ra ba yung inita guys? Doon na nagsingabot guys. Ay si Aladdin da ini guys. Kabugsay agatukon-tukon na siya kinabaw day ning dapita guys. So nidretso siya dito ngadto sa tabok sa Labasiro. Sa among Labasiro guys. Makita gihapon ako siya sa kamera. Bawog na ba kay isda ani kay wa man mo diretso uli dito man diretso sa Labasiro. Kini bata guys og nay isda og wa kalma lang gihapon. Dili hibaw og na ba isda og wa. Kay di naman ni magtingog. Doon natin isda guys kay nang puwa magpanguot si Ipin sa luwang. Makita man ako dire sa bisag layo, makita man gihapon ako. Pa yung gainino si Bert kung asa ra ni wa pa man mo uli. Udto-udto na ra ba ni? Ay, di ana di ay. Wa ko kamatikod guys, ug niabot na ba kay gimurag gipaw man niya ag yang makina. Tungod kay nabaw na dinhing dapita, gatukon-tukon na siya guys. Sa akong pagtuo guys, murag ari na nahaudunggo si Bert.
Samtang si Aladdin guys, so pati mahuman og hawa sa iyang isda. Daghan jud ay tingali ni. Si Bert ni agyod nahodunggo. Unsa ka ni nga nganong nidunggo man wa man mo diretso dito sa labasiro, wa tingani isda. Nidunggo di siya guys kay unsa man kuno maadto ba kuno mis ka Ma'am Amy, maghatod ba kuno mig isda. Engkog mo to magbilin siya isda ani guys. Among gidungawan ang iyang isda Ubay-ubay de pod. Mo to niyon siya binlang kuno yes Ma'am Amy. Mao to nang nitabog na lang po siya guys. Nidunggo siya dito sa labasiro. Nananghe dada ito og magbilin bagdi. Og maghatod ba kuno mig isda. Mao to ni tabok yun siya guys kay magpatimbang og isda. Ang kuha ni Bert guys, mga tuwas. Kay manuwas raman ni siya guys. Kay kung mangmamsa lagi, guay mamsa, zero man jud. Manjud ning manuwas kay makadagimnot man jud. Bisan og tinagsatagsara. Tungod sa kataas sa palangre niya guys, nakatigom jud siya. Wa gihapon mahuman kang aladig hawas ni Ipin guys. Ubay-ubay jud tingali ning isda ani. Kay ganina raman ning kasi hawas Abot na lang gud si Bert. Wa pa mo maghawas si Ipin sa isda. Daghan jud ay tingali ni. Gisugat na si Berto sa labasiro guys. Kini nun si Bert guys kung ubay-ubay ang isda di jud sa malimot paghatag ni Ma'am Amy. Kay sila ko si Ma'am Amy, si Ma'am Flor, kung unsay naa nila manghatag pud sila namo, mao na nga og napoy amo labi na og kanang ubay-ubay manghatag pud mi guys. Kay tungod sa kamaayong taon nila, mohatag pud mi og panud-an. Mao nang gihukman namo ganina guys nga maghatod mi og kanang sudanon. Bahala ko ginagmay ra kay yaot pud ba katilaw puglab-as si Ma'am Ims. Nibugsay na si Aladdin guys, niuli na siya. Nidunggo ra pikas bahin sa suba. Mura lagway lang hinahitabo Kalma-kalma lang nibugsay. Mauwa man po ko mangutana og pila ka kilo guys kay di lagi ni magtingog. Mura po nig amang bataan ni. Gahuwat ako mga bata guys gihuwat nila ilang amahan kay magdinayungay kunog sakayan. Gusto ni Bert guys nga dili day kuno ni ipasakay ang sakayan kay amo man sakyan padong dito sa ila ni Ma'am Flor. Mo na nga mamaw sa mig-una ani. Dayon manglawog sa baboy. Diretso na mi mo adto sa bay ni Ma'am Amy. Igo pod magtaob-taob na kuno pod guys. Mao ni among plano. Kay kining managat guys, gutom na kaadyo, magkurog-kurog na nang imong tiyan sa kagutom. Mauna nga ang unahon jud namo ani ang amo adyong pamahaw. Mauna nga mintras gani nga di pa mamahaw guys, mangita pa ni sila kanang ininit. Mga pipig yun ni sila guys. Kay
Labi na kuno kay ang sug bitaw arang kusuga. Lisod ka adyo. Gani ni magpapaburo naman gani sila usay sa sug. Or gamitan na nila og makina ang pagpabira sa ilang panagat. Kay usay lagi kusog kayo ang sungsung sa sug. Mo nang minus pud ang isda. Guys, doon na po nagsingabot nga pambot. Kini igsuon ni Bert. Gikan po ni Si na malangre Lolito na? guys, pero nanubid. Daghang salamat guys sa pagsunod ninyo sa akong mga videos ug ako Si miingon. Lolito naan? Bye-bye!